Ang atong unang pagbasa naghisgot sa kasakit nga gibati sa usa ka hari nga nagdaog-daog sa laing mga nasod o gi panguha pa gid nila niya ang ilang mga bahandi sama sa mga bulawan, mga plata, iya pag yung gipamatay ang ilang mga katawhan nga wa niya mauyon eh. Og niabot ang panahon nga siya na sad maoy nag-antos, napildi ang iya mga sundao sa gubat, niya nahimo na siyang masakiton. Kini di ang pag-antos, bunga gid ni sa atong pagkadili mahigugmaon. Ingna ang imong tupad, nag-antos ka? Naunsa may imong giantos ron? Kani si Antioco, ang iyang giantos, di siya katog. Daghan kay ron dili katog. Sige nag-inom og mga pills para lang pagpakatog. Kana gamay ra man ang pag-antosa, pero usahay baya makapa-stress baya na. Kinsa dinhi ang dali kay makatog? Taas sa kamot. Ah, minus mogsa. Kanang dili kay katog, daghan nagsala. Oh. Di mo tuo, ako kumbinsido gyud ko ana. Basta daghan gani kag sa, maglisod jud kag katog. Anha ra jud ka ma-relax kung ang imong sala mag-anam sa kadyutay. Sa inyong tan-aw, nga ro mga pangulo, mga authority sa atong gobyerno, daghan silag sa o jutay? Anong nahibaw man mo? Oh, galisod na na sila katog ron. Mao na ang unang silot sa tao nga daghag sala, kana gyung imong inner struggle or inner pain, inner chaos or conflict. Nang maggubot ang imong galamhan. Kung ang ato na ganing galamhan or ang atong kasing-kasing o gunahuna maunay samukon, maglisod gid ta og alkontra ana, kay 24/7 mo ana, mo torture na nato. Mas may pa nang imong kaaway kontra sa politika, laing nasod, mas maayo pa na kay makapanganda man ka nya. Kung ligon-ligon ka, mapildi man na nimo, mohilo man na. Pero kana na gani imong ilawom sa imong kasing-kasing o gunahuna, mao na gani mo imo torture, perting lisura gid ana. Mao na ang sala mo'y hinungdan. Ug unsa maning sala? Mao ni siya ang kakuwang nato sa pagsunod sa gugma nga gisugo sa Ginoo nato. Mao na si Santa Cecilia ug ang ubang mga martyrs, practically ang tanang mga santos, ang gugma nila diha gyud gasugod sa gugma sa Ginoo. Nya kining gugma nila sa Ginoo mo'y ilang gi-translate ngadto sa pagpakigrelasyon sa isig katawo. Kung mo supak na gani sa ilang gugma sa Ginoo ang usa ka relasyon, ila ginang wagtangon. Gilingya imong tupad na kumusta imong mga relasyon karon. Imong relasyon ba, wa ba'y nasupak? Wa ba na makasupak sa Ginoo? Ha? Kanang nagpuyo-puyo, nakasupak na sa Ginoo? Oh, naidaghan kay karon gapuyo-puyo, magsige ingong "I love you, I love you," pero wa sila mo ingos Ginoong "I love you." Kay nga naman di man sila kasulti sa Ginoo, "I love you," kay ila man gisupak ang sugo sa Ginoo. Moabot yung panahon, torturon sa na sila. Lagi. Kanang corruption, kanang pangawat aning kwartang dili imo, labi na kwarta sa gobyerno o kwarta sa simbahan. Unsa man na, nagsupak na sa gugmas Ginoo o nagpauyon? Oh, kana kanang tanang nangurakot dinhi sa simbahan, diha sa gobyerno, galisod na nagkatog. Unya, kining gugma nato sa Ginoo, kung ato gani ng puy-an, usahay mahimo ng hinungdan na kita sakiton sa kalibutan, gani patyon sa kalibutan. Mo nang nahitabo sa mga santos, labi na sa mga martir sa mga Santa Cecilia. Gisakit siya, gitorture o gipatay. Pero ang nakanindot, mga igsoon, kung lig-on gyud kay atong gugmas Ginoo nya di gid ta mosupak, bisan pag ang atong lawas gitorture o kaha gipatay, naa kanunay nato ang kalinaw o kalipay. Mao na nakanindot. Kasuway na mo ana, kanang awayon ka, libakon ka, dauton ka, pero malinawon imong kasing-kasing. Kasuway mo ana? Kinsay nakasuway? Taas ang kamot. Kamong tupad, tamparusa kuno ninyo ng inyong kanang niisas kamot. Pero ayaw karon, inig-ingon, ipakita ang panag-inig suunay, unya tamparusa gyud kusog. Unya kung relax or gani siya, pasabot ana tinuod ng iyang pag-isas kamot. Pero mo suko gani, namakak na. Lagi. Ay karon ba sa atong mga opisyales sa gobyerno, kinsa man ang relax kaayo bisan pag-awayon? Kana duol-duol na sila sa gitawag natog paghigugma sa Ginoo. Kana bang bisag awayon, relax ra. Dili maratol, dili masuko. Bisan pag sawayon dihas publiko, dauton dihas publiko, dili gyud masuko. Ang ilang tawag ana kanang dali masuko, akong sige tan-aw social media, gitawag na nilag balat sibuyas. Gana bang pikon kayo ba? Pikon kayo. Unsa to'y tawag anang, unsa to'y Bisaya ng balat sibuyas? Panit sa ahos, unsa panit sa sibuyas. Oh, panit kay sa sibuyas. Dali kay muluha imong mata ba? Suko, hilak dayon. Kamong mga asawa dinhi, kinsa ninyo ang relax ra gyud bisan pag ang inyong bana bisyoso kayo? Tas kamot. Naiusan ni isa pero ni us-us man siya. Ay di di ay. Ana. Mao na kay nganong di man mo relax? Kamo sa mga bana, nganong di man sad mo relax sa inyong asawa nga porting yaw-yawana, materialistic pa kayo, sig pangita ng kwarta wa na diha. Nganong di man sad mo relax? Kay wa lagi mo mahigugmas Ginoo. Mo na diri sa atong ebanghelyo, ang mga wa mahigugmas Ginoo naghimo silag problema. Ang ilang problema ang gibutang, gipasibo sad nila sa balaod nga gihatag ni Moises nga mao'y representative sa Ginoo niadtong panahona. Kana bang ang maminyo nga igsuon unya mamatay nya way anak ang iyang asawa, ang igsuong lalaki nga ulitaw pa mangasawa sa byuda aron manganak sila para atong namatay. Nya doon na kuno'y 7 ka igsuong lalaki og nakapangasawag usa ka babae, nangamatay silang 7, way anak, namatay sad ang babae. Kinsa man kuno'y moangkon ato nga iyang asawa kun buhi, kun mabuhi tagbalik ba? Kay wa man to mga Saduceo, wa man to sila motuo nga ang patay ma banhaw sa mas gitudlo ni Hesus. Aw, lingi ay mong tupad ina, mutuo ka nga mabanhaw ra ka. Pangutan ako no, ina, mutuo ka? To? Mutuo mo nga mabanhaw ra ta? Karon, og nituo kang mabanhaw, kinsa man kuno tong asawa nga ang pito nakapangasawa man, inigabot na dito sa langit, kinsa may muangkon ato niya nga asawa? Unsa to'y tubag ni Hesus? Walay muangkon. Kay ngano man, wala na may minyoay didto. Wala na may minyoay. Dil, ang kanang kaminyoon, kotob ra nas kamatayon. Mao bitaw na inigsaad ninyo dinhi kanang magminyo mo, till death do us part. Wala na. Ighuman anang kamatayon, dili na na nimo asawa, dili na na nimo bana. Mao bitaw kanang minyo ka, unya nabiyudo or nabiyuda, pwede ka magminyo og usab. Kay di naman to nimo asawa, di na sa to nimo bana. Inig kamatay, muhonong na ng relasyon isip bana og asawa. Og kining mga pari, mga madre, nagpractice nami og patay-patay. Unsa nganong ga-practice mo og patay-patay? Di man mi magminyo kay mao man ay kinabuhi didto sa langit. Nya unsaon man sad aron dili ta bakasa? Pag-practice ang patay-patay. Pasabot kamong mga minyo, matud pang San Pablo, isipan na lang nga dili mo minyo. Higugmaa ang Ginoo. Nya higugmaa sad ang imong bana o imong asawa sama sa paghigugma nimo sa Ginoo og sama sa paghigugma sa Ginoo nato. Wa man ta higugmaa sa Ginoo nga isip iyang paanakan. Gihigugma ta niya isip igsuon, isip higala. Sige, lingi ako no na imong tupad. Ingna, I love you. Ingna ba? Nga, nganong wa man gid mo manglingi kamong uban? Kay di ka mo higugma niya isip igsuon, isip higala. Naara jud ka anang hunahuna nga kung moingon gani kang I love you, sexual ra gid na siya. Di oy. Di na mo higugma. Kung maura na imong paghigugma sa imong bana o sa imong asawa, moabot yung panahon matorture ka. Igihan man ka kayo, siluso o silusa man kay ka. Ug mao na ang kasagarang gugma nga gipuy-an sa atong mga leaders karon. Ang gugma nga gitawag natog self-centered, self-seeking, self-righteous love. Kana bang gugma nga ang akong kaugalingon mao'y magbuot niya kay ang akong gihigugma kwarta man, ikaw dili na gani kanako makahatag og kwarta, taktako na tika. Mao na ron sila na nag-away na si Saldico, si Bongbong Marcos, si Romualdez, sila Aimee, sila Sandro, sila Bersamin, sila Pangandaman, sila kita pa ng uban diha nga kana bang sila ng grupuha na nag-away na. Ang Uniteam, Sara, Marcos, na perting suoras una, nag-away na. Si sana Attorney Vic Rodriguez nga dugay kay silang kuyog ni Bongbong Marcos, na karon nag-away na. Sila sa Maharlika, supportive kay na sa Uniteam sa una, karon sige nag magkaaway gyud. Magkaaway. Ge. Lain na sad nga kuan be, lain na sang lingi. Ingna imong tupad. Ang di mo lingi ha, iya sa yawa. Lingi ha. Ingna di gyud ti kaawayon. Ingna ba? Ingna di na gyud ti, di gyud ti kaawayon. Ana? Bisag imo pa kung patyon, di ti kaawayon. Mao na ang mga martyrs, mga santos, giaway sila, gidaog-daog sila, pero wa gyud sila mangaway. Hastas nagpatay nila, nagsige sila pasaylo. Kana sang gasigig palit og slot? Kanang yung tinuod gyud ba nga dedicated kay mo palit og slot dinhi nato. Dili biya na sila palaaway. Na. Gilingay mong tupad ina, sige kag palit og slot. Ina. Di gina sila palaaway. Unsa man na sila? Matinabangon, mapailobon, malinawon, nya kontento kay na sila sa ilang kinabuhi. Bisag wa na sila kwarta, wa na sila makaon, mutabang ra gyapon na sila. Mao bitaw dinhi karon ang akong nasinati, usa gyud ka inspiring tungod aning nahitabo nato nga igo tas bagyo, igo tas linog. Kita dinhi atong nangaigo sa linog dito sa norte, nitabang tag mga 16 ka parokya. Karon sad nga kita'y naigos bagyo, daghan kay nitabang anhi nato. Ha, di man gani lista diri ato lang, pero wa gyud nato ma-mention ang tanan ha. Taga Bukidnon, ang atong Cebu Caritas nganhi, ang taga Maya nga Paris sa Daanbantayan, taga Carmen, taga San Remigio, taga Udlot kani nangaigo man ni sa linog. Nanganhi pod sila. Taga Medellin, nya ang MSP nga community karong ganin bag karong buntag naa pa sila, manghatag pagyapon sila taga MSP. Ano bang makaingon ta, nangaigo mamos linog, nangaigo man sad mos bagyo. Nganong nitabang mamo dire? Ah, kuan lang pa dir, tabang lang ta. Kontento man makatabang, pero kanang wa makontento, adi gid nakatabang. Di gid mo tabang. Yeah. Lain na san og katapusan lang ning lingi, pinakakatapusan na ni. Ing na birthday man yung father na mopalit kag slot gikan karon hangtod karong Lunes, ing na na mopalit kag slot, kalimti na lang tong niaging mga slot nga imong gipalit gikan karon hangtod sa Lunes, mopalit pa ba kag slot? Nga moingon gani kang adi na ko kapalit naman ko last week para to yung birthday. Ah, dunay limit ang imong pagpalit. Dili pa ka martir sa gugma. Magpakamartir kita, mga igsoon, sa paghigugma. Kay maura gid nay ato rong gikinahanglan, labi na dinhi sa Pilipinas, aron ta makasulbad aning dako kay korupsyon. Naay rally nga gipanawagan sa atong Arsobispo Bishop Abit Oy ug sa ato sang Cardinal dito sa CBCP, Cardinal David, nga karon ugma na sila rally dito. Nya ang ato dinhi petsa 30, alas 2 sa hapon, magmisa dito sa Basilica. Ikahuman, dunay March for Peace against Corruption ari diri sa Fuente Osmeña. So atong i-encourage ang atong mga kakaubanan ug kamo, kuyog atong pakigbatukan kining korupsyon, pero pabilin gid tang maghigugmaay. Higugmaa ang mga korap, dumti ang korupsyon. Nganong mubadlong man tas mga kurakot, nganong i-mention man nato ilang mga pangan, kay nahigugma ta nila. Pero dumta na nato ang drugas, ang pagpangawat, ang pagkabakakon, ang pagkakriminal, ang pagka malawayon. Ato nang dumtan, pero ang nagbuhat ani atong higugmaon. Mao man ay atong basic Christian principle para sa salvation. Hate the sin, love the sinner. Condemn the sin, forgive the sinner. Mao nay atong basic nga gisunod diha ni Kristo. Maluwas kita ana. Pero dili gani nato buhaton, mabiktima kita siyawa.